everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Ha? Unsay hitabo alala? Diha patya ni Silis ang iyang duha kaagawang babae. Unsa? Mahadlok na mangganing mo agad iya ang mga bata. Kay daghan manggod ang nakasaksi sa dugoong nahitabo ni atong kabiuna. Diha sa ilang bay mamatay ang Uy, inang luspad ka, Inday. Lingkod na diha. Magkuha ko og tubig. diha mamatay ang asawa ni Sir Alejandro ug iyang inahan. Si Mama Celes gid ka ang mipatay nila. Pero dili mahitabo mamakak siya sa iyang diary. Imposible ni. Inday, di ay tubig. Inyong una. Unsa ka ba? Mura ka magikabuhing nakabati siya kung gisulti. Wa ka ba di ay sultihis nagbaligya ni mo ni anang mauluda sa istorya ni anang bahaya? Wala. Uy niya, nabayra naman ka na ni mo. Mahimo pa na ni mong maulis tag iya. Dili. Uy, say dili. Dili na ako iuli na bayas tag-iya. Ha? Pero, dili ka ba mahadlok nga mupuyo ni anang baya? Dili, Lola. Pero, mura ka manggug kakuyapon ka ganina. Nakalitan ako si Mogi Sulti. Bisan ka maiwa ko idea nga doon na day krimen nga nahitabo di sa maong bay. Nahinumdum ka pa ba ko na unsa gyud nahitabo sa maong trahedya? Ha? Gusto kang mahibaw? Oh. Gusto ko mahibaw. Ako na ang mupuyo diha. Gusto ko mahibaw kung unsa gyud ang sugilanon anang bayan. Kuan. Hangtod kay no. Dili pagod ko makato. Nga si Silis makahimo sa pagpatay og duha ka tawo. Higala mo si Celes? Manakigala kami. Sawa pa siya magkatabaho. Sabay siya mayor sa una. Uli sa iyang inahan. Permi kadtong mag-standby din sa amo. May tindahan man ako kaniadto. Unsa imo ikasulti ni Celes? Buutan siya. Gwapa. Bata pa siya. Daghan na kaning nakadag sa iyang kagwapa. Simple lang. O niya, Lola? Pero nausap siya sa dihang nahimo niyang hikala si Julia. Nakailasag ka ng Julia? Oh, magita ka tong bata. Buong bitaw ko kung anong nagkasuod ang duruha. Nga lahi man sila o batasan. Nahinumdum ba ka sa pagkahitabo sa patay, Lola? Oo. Mahimo ba mong idetalyan ako? Kuan. Law na katong kape eh. Ning latag na kong banig kay matog na ang akong mga anak.
Bata pa manggod kong naminyo niya. Nakatuog ko, nakamata na lang ko sa sining kitay. Pagtawag mo ang pulis! Si Celes nakapatay! Pagtawag mo ang pulis! Maunalay akong nakita si Julia nga nagtagan. Nagpatawag og pulis. Kay si Celes lagi ko no, nakapatay. Si Ma'am Julia ang napatawag og pulis. Mao katoy akong nakita. Unya, wa matugay. Miabot ang mga pulis. Naghilag si Celes nga gipusasan nga nagpaninggit. Dili siya ang nagpatay. Inosente siya. Mao ba niyang gisingit? Oo, mao ka na. Luoy kayo siyang tanawon nga nagkadugo. Unya, nagpaninggit nga dili siya ang nagpatay. Nagluhod-luhod siya, nagpakiluoy. Samtang ang suod niyang higala, si Julia, nagsige og tudlo kaniya nga mao ang kriminal. Hayop siya. Ha? Hayop siya. Magpayat siya siyang gibuhat. Ay, nagbayad naman gud si Celes. Kay napriso man gyud siya. Dili si Celes ang magbayad, Lola. Ha? Sige, Lola. Salamat kayo. Si Ma'am Julia gid ang misaksi nga si Mama Celes ang may patay sa asawa o inahan ni Sir Alejandro. Alam mo si Lina, kulit pala nga nawa din is bay. Lina? Oh, nakapanguwang ka og... Ano sama ka? Naghilak na sab ka? May patay nga nahitabo tinhilan to. Unsa? Dinhi mamatay ang asawa ni Sir Alejandro. Ingon man ang iyang inahan. Duha gyud ang namatay din eh. Gipatay sila. O si Celes ang gipasanginan. Unsa? Maong napriso si Celes. Tungod kay gipasanginan siya nga nakapatay. Pero inosente siya. Dili siya ang nagpatay sa mga agkaon. Dunay laing bipatay o hangtod karon. Gawas nun pa ni nga nagsuroy-suroy. Samtang si Celes namatay sa prisuhan nga wa matagi gustisya ang nahitabo niya. Siya ang nagbayad sa krimen nga wa niya mapuha. Siya. Lina. Anong naman o kakomplikado ka nang paghitabo ng imong naukayan. Bahin ng silis. Kinahanglan mag-awas ang kamatuoran nga dugay na gitaguan ni ining bayalan do. Unsa plado di ba ka? Anhin ako mupuyo din eh. Dili ka mahadlok, ikaw lang usa din eh. Dili, kinahanglan puyuan ko kining nahitabuan sa krimen. Hatagan ko kahadlok ang kriminal. Pero unsaon naman lang kung ikaw ang isunod og target. Kung kinsa maning mga tawhana, idara na sila karon lando. May nahuna-hunaan ko. Unsa man na? Panuway. Naglabad na yun ang akong ining papayahan na. Ma'am Julia. Naragi mong ayos, ma'am, oh. Ngano di ay ka, ma'am? Unsay problema? O gano'ng mangutana ka? Ay, Ikay mo kaya. solbad? Kalain ba, Uroy? Basin di ay, kung makatabang ko kanimo, kay ganiha raman ko kang barog-barog diha, tuyok-tuyok. Ako'y mamalipong nga nagtanaw kanimo, ma'am. Ayaw pagbuton sa akong buhaton, manang. Ay, nahalagaw, sige, God. Kalagot. Mama? Ay, wag yun na nagtarong nga trabaho din ni si Lando. Oy nga nung mabala ka man ang Lando, ma'am. Nga nahibaw naman na siya ang responsibilidad. Gano bang mo apil masab ka manang? Ay, ni amang ko din his inyo. Mo apil gyud ko kay kung sa puton mo mamuak baya mong mga butang. Kami may magkabuang og hipos, nya limpyo,
Maluoy sa mininyo, ma'am, oy. Sakto ka ning akong gisulti, ma'am. Ay ma-high blood niya mo. Ingon na ba nilang makamatay ang stress? Dili, mahitabong mamatay ko sa stress. Sure ka, dam. Oh, Naabot ng stress, ma'am. nganong mibalik ka, Helena? Gipatawag ko ni Sir Alejandro, Ma'am Julia. Excuse me. Ayaw una, pagsaka! Wa na. Mag-andam na po kung silig og daspa O dili. nganong gipatawag ka man sa akong bana? Sabutan na ninyo kung unsaon ko ninyo sa pagtonto! Nganong mag-gool man ka kung mangitaglain ang imong bana? Nga nag-una man kang mikiringking. Tuan na gyud. Kasakit adto. Magpasalamat ka nga tiguang ka na. Og dako kay kong pagtahod sa mga tiguang. Ayaw ko nga nagtiguang, ha? Ang ano, bata pa ka? Hoy! Ay nagsukling ako inahan, ha? Mulaban kaning imong inahan? Nga naghimo sa nimong dautan parihas niya? Animal yung kang babayana ka! Sige! Sige! Sagpaa pa ko! Kay mo alis mo gid si buok bay ang imong tinuod nga baho, Ma'am Julia! Excuse me. Animal! Yes! Kung musukol ng mga dinaog daog. Aguroy! Ano ka, ma'am, oy? Tingog pa! Tingog kasi karan ko ikaw! Ha? Puisit! Mirisa na mo tiguanga ka. Nakatilaw ka na inog sagpa. Che! Oh, aguroy. Kasalbahis bayhana. To eh. Sir? May bisita da ka? Mabalik lang unya ako. Ayaw pagawas. Ikaw na lang ang among gipaabot. Ha? Lian ang mga papilis nga atong pirmahan ang deed of donation. Imo lang pirma ang kuwang ni anak. Mupirma ka diri og dad-ana ang imong kopya. Ako na kita ang bahay ni Celes? Helena. Ikaw ang motiman sa akong mga handumanan ni Silis. Ang tanan niyang butang sabay sa katabang imong ibalhin human ko mapaayo ang maong bay. Sir Alejandro? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.